Ito ang mga kaigsuunan nga uban karon kanato diha silang tagsa-tagsa kapanimalay via live streaming ug naminaw kanato sa radyo ug kanatong tanan nga niya karon dinhi maayo nga buntag ninyong tanan. Sa ako nang gikaingon kaganina nga tuang gisaulog karon ang Corpus Christi o ang ang solemnidad sa lawas ug dugo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung ato kini nga tan-awon ang sa origin niini kining maong kasaulugan, ato kini nga gisaulog in honor of the body and blood of our Lord Jesus Christ, ang lawas ug dugo sa ato nga Ginoong Hesukristo ug paghandom usab sa pag-institute or the institution of the Holy Eucharist, ang pagtukod sa ato nga Ginoong Hesukristo sa santos nga Eucharistia, kung diin mihatag siya sa iyang lawas ug dugo ug mihatag ngadto sa iyang mga tinun-an sa iyang lawas ug dugo ug dinhi usab kanato kining ato nga gisaulog karon. Kung ato kini nga tan-awon sa tradisyon, kini nagsugod or kini gikan sa usa ka santos nga ginganlan og Juliana of Liege, usa ka Belgian nga santos nga sukad sa iyang pagkabata nagdebosyon sa santos nga Eucharistia. Mao nga kini nga maong santos kitawag og the Apostle of the Blessed Sacrament. Og siya naghandom nga adunay usa ka fiesta, usa ka solemnidad nga pagahimuon matag tuig in honor of our Lord Jesus Christ sa iyang lawas ug dugo. Og kini miabot ngadto sa Santo Papa si Urban IV. Og si Urban IV ang maong Santo Papa misugo kang Santo Tomas, si Saint Thomas of Aquinas sa paghimo og office niini nga maong selebrasyon. Og sa iya nga paghimo og dokumento nga ginganlan og Transitus niadtong 1264 gihimo nga ang Corpus Christi pagasaulugon na matag tuig. Originally ang Corpus Christi pagasaulugon og Thursday o Huwebes human sa pagsaulog sa Trinity Sunday, kini paghimo og parallel niadtong pagsaulog nato sa Holy Thursday kung diin ato ang gisaulog ang pag-institute o pagtukod sa santos nga Eucharistia, diba? Sa Holy Thursday mosaulog man kita sa katapusang panihapon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mao nga kita unta mosaulog sa Corpus Christi matag Thursday human mosaulog sa Trinity Sunday. Apan niadtong 1969 si Pope Paul VI sa iyang radical paghimo og radical nga kausaban sa liturhiya mihatag sa mga obispo og option nga pwede kini nga pagasaulugon matag Sunday, dili na Thursday kun dili pwede sila nga mosaulog ini matag Domingo tungod kay kung pagasaulugon kini og Huwebes dili makaayo daghan nga mga tawo ug ang Domingo mao man ang panahon sa panagtapok nato nga mga katawhan o sa katilingban diha sa pagsimba sa Dios. Mao nga gitagaan sila og option diha sa pagsaulog niini matag Domingo. Mao nga kita misaulog niini o kini ato nga gisunod karon mao nga kini mao atong gisaulog karon nga Domingo human sa pagsaulog sa Trinity Sunday. Kini nga official title niini nga mao nga kasaulugan is the Solemnity of the Body and Blood of our Lord Jesus Christ or Solemnitas Sanctissimi Corporis et Sanguinis Christi. Mao kini ang iyaha nga history ngano kita nga misaulog niini. Nya unsa man ang importansya niini dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kinuha diha sa ato nga mga pagbasa karon. Ato ang tan-awon ang ato nga santos nga ebanghelyo ang presensya gayud sa ato nga Ginoong Hesukristo niini nga maong kasaulugan. Tungod kay basig makaingon ta nga diha sa ato nga pagkalawat nidawat lang ta sa pan diha sa ato nga mga kamot o diha sa ato nga pagsaulog niining maong santos nga misa ang ato ato ra kining nisimba kita diha lamang tungod kay giingon sa simbahan nga pagasimbahon kita matag Domingo. Apan ang katinuoran niini nga ang ato nga Ginoong Hesukristo present. Tinuod nga present siya sa mga pagbasa, present siya diha sa katawhan, present siya diha sa pari nga nagsaulog sa santos nga misa, but present ang ato nga Ginoong Hesukristo anaa gayud especially sa pan ug bino nga nahimo nga lawas ug dugo sa ato nga Ginoong Hesukristo. Ug ang proof niini anaa sa atong santos nga ebanghelyo karon nga mingon ang ato nga Ginoong Hesukristo, ako mao ang pan sa kinabuhi. Wala siya maingon nga ako mao ang simbolo o kining pan nagsimbolo sa ako ang lawas. Kung dili maingon gayud siya nga ako mao ang pan sa kinabuhi.
Imaginon ragud nimo ang mga Hudeyo nga naminaw ni adtong panahona makaingon nga unsa man iyang gisulti, mao man galing nga naglalis sila, nakahaling kini og panaglalis diha kanila. Kita nga nagsimba, kanunay nga nagsimba o diha sa sukod sa atong pagkabata, sayon ra gyud nato nga pagadawaton nga ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pan o ang pan nga ato nga gidawat niini nga mao nga kasaulugan. Apan imagine na rugod ang mga tao ni adtong panahona, ang mga Hudeyo nga first time nila nga nakadungog sa magtutudlo nga miingon nga ako ang pan sa kinabuhi. Ang muinom sa ako nga dugo ug mukaon sa ako nga unod makabaton og kinabuhing dayon. Ug ato nga ibutang ang atua nga diya sa ilaha nga mga diya sa ilaha nga panahon ni adtong panahona, tingali managlalis usab kita nga unsa may gipasabot ni ining ato nga magtutudlo, unsa may pagsabot niya nga pakanon ta niya sa iyaha nga pan o gapainon ta niya sa iyaha nga dugo. That's cannibalism. Apan ang matuod diini kini pagahimuon sa ato nga Ginoong Hesukristo nga iyang ihalad ang iyahang lawas ug dugo alang kanatong tanan aron mahimo nga kalanon dili in a bloody manner. Dili literally diha sa pagkaon gayud si ang lawas ug dugo kundi sacramentally. Tinuod nga madawat nato ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pan ug sa bino, o siya present gayud ni ana nga mao nga pan ug bino. Diha sa pagpandong sa kamot, diha sa transubstantiation, pagpandong sa kamot sa pari, pagtawag sa Espiritu Santo aron ang pan ug bino pagahimuon nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pan ug bino dili na ordinaryo nga pan ug bino, kundi mauna gayud kana ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo ug ang bino mao ang iyaha nga tinuod nga dugo. Ug mao kini ang atua nga pagadawaton niining maong santos nga kasaulugan. Una nga dili ta pasagad lamang og dawat-dawat niini diha sa pagdawat nato sa atong mga kamot. Karon giawhag kitang tanan nga modawat sa ato nga Ginoong Hesukristo pinaagi sa ato nga mga kamot, mao nga kini pagadawaton nato diha sa dala ang ato nga pagtahod niini. O pagatan-ahon gayud nato ang ato nga mga kamot nga wala gayoy bisag gamay nga particle sa mao nga ato nga gidawat nga ato ang Ginoong Hesukristo. Tungod kay siya, mauman gayud ang ato nga gidawat, kita mikaon man sa iya nga unod. O kita miinom man diha sa iya nga dugo, tungod kay ang ato nga gikalawat, lawas man og dugo sa ato nga Ginoong Hesukristo, buhi man nga lawas. Ug nindot kayo kini nga patan-awon usab diha sa ato nga ikaduha nga pagbasa karon. Nga diha sa pagdawat nato sa ato nga diha sa pagdawat nato sa pan ug pag-inom nato sa dugo sa ato nga Ginoong Hesukristo, midawat mo miambit kita niya nang maong kasaulugan o diha sa iha nga pag-institute diha sa tuwa nga Ginoong Hesukristo, nahimo kita nga usa ka lawas. Tungod kay kini nga maong kasaulugan dili man lamang nagisgot kani sa atua nga gidawat nga ostiyas diha sa kasantos nga kasaulugan ining maong santos nga kasaulugan, kung dili naghisgot usab kini sa simbahan nga mao ang lawas sa atua nga Ginoong Hesukristo nga nagsunod sa usa ka ulo nga mao siya. Diha sa tutag-satag sa kinabuhi kitang tanan mga binunyagan. Diha sa ato nga bunyag nahimo kita nga membro, certified members of the Holy Catholic Church. Ug diha niini kita adunay katungod sa pagdawat kaniya ug nahimo nga usa ka lawas nga nagtuo ug nagsunod sa ato nga Ginoo. Ug tungod kay kita usaman kalawas, membro man ining maong katilingban, mao nga kita adunay responsibilidad diha sa pagtuman sa iya nga gisugo dinhi kanato. Adunay responsibilidad sa matag usa kanato diha sa pagpuyo sa kinabuhi sa paghigugma. Diha sa pagpuyo sa tuntag-satag sa kinabuhi sa paghigugma sa Dios ug diha sa paghigugma nato sa ato nga isig katao. Tungod kay mao man kini ang gisugo kanato, mao man kini ang esensya diha sa ato nga pagka-Kristiyanos. Ang santos nga kasaulugan, ang santos nga Eucharistia, kini giingon sa Catechism of the Catholic Church as the source and summit of our Christian life. Nga diha sa pagdawat nato sa ato nga Ginoong Hesukristo, kita makadawat og mga nutrients sa ato nga tagsatagsa ka mga kalag. Mao nga dili ko makabasol sa ato nga mga kaigsuunan nga mo attend gayud diha sa santos nga misa nga modawat sa ato nga Ginoong Hesukristo. Diha sa ato nga pagdawat kita makadawat man diha
sa nutrients o source sa tuwa nga pagpangibisog ni ining maong kalibutana sa pagtabang kanato diha sa tuwa nga tagsatag sa kinabuhi sa pagbatok sa mga dautan o sa mga lingla sa dautan sa tuwa nga kinabuhi. Kini nahimo nga samit tungod kay mauman kini ang kasaulugan ato ang gihandom didto sa gingharian sa langit. Tungod kay ang Maong Santos nga Eucharistia sa akuan nga gikaingon kaniadto, mao man kini ang foretaste of heaven. Ug diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi, tungod kay mauman kini ang foretaste, mauman kini ang ato ang gihandom nga maabot nato sa ato nga pagka-Kristiyanos. Nganong man nga magbinutan ta, nganong man nga maningkamot kita sa pagsulod sa atong Ginoong Hesukristo, nganong man nga maningkamot kita diha sa paglikay sa sala, tungod kay naghandoman kita nga sa katapusan sa ato nga kinabuhi makasulod kita sa gingharian sa langit. Ug ang source ni ini, ang ato nga magtabang kanato ni ini, mao ang pagtilaw sa gingharian sa langit sa liturhiya nga langitnon dinhi sa yuta. Ug kini maghatag kanato og kusog kabaskog sa ato nga kalag aron kita makapadayon diha sa ato nga pagpaningkamot sa pagsulod o paghandom sa gingharian sa langit. Busa mga kaigsunan ko diyan ni Kristo ni ining Maong Santos nga kasaulugan, kung diin ang ato nga Ginoong Hesukristo anaa gayud dinhi kanato, anaa gayud sa pan ug bino nga ato unya nga pagadawaton, anaa gayud sa tutag-satag sa kinabuhi nga maglig-on kanato. Mangayo kita sa grasya sa Dios, ang grasya sa pagtuo nga kanunay ato nga makita ang ato nga Ginoo ug ato nga Dios nga nagpakatao nga mihatag sa iyang lawas ug dugo alang kanatong tanan niining maong kasaulugan. Atong iampo o magampo kita sa maong grasya sa atong pagpadayon nining Maong Santos nga misa. Amen.